daw monorail na guys, magya na sa ibabaw ay na bridge sa ibabaw. Good morning everyone. Nami diri nagpark guys kanaay. Mura ha kay basin makalimtan na pod. Permira ba ni makalimot si Papa? Basta maglaag mi ba kay permis siya masaag masig na navigation kay masaag hapon. Nami diri guys kay mosakay mi og monorail kay ladyo ka sumigi parkingan. Dugay ka sumila kita og parking diri lugar. Oy gamay ra mo sila parking or daghan ka jug mga tawo nang ari diri kay lisod ang parking. Palit mi og ticket guys kay mosakay mi og monorail. Mo ni bayad sa monorail ay. Irete. Tabaw na siya ay. Gawas na diri guys kay gamiton kanina ko unsa. Tama dobot suko indami madto mosakay mi aning monorail. Hi guys. Di ra ba sa confidence sa isang jacket. Wala anad kay medyo formal daw ang dating. Nami diri nagpaabot sa monorail. Munang oras ay 1:38. Karon kay 1:35 pa mapaabot pa mi. Antay gawa dah Papa. Abo na yung kitskiti. Nagsakay mi ani sa monorail guys, insa mo ni makita sa right side. Din mo ni ang itsura guys sa Tokyo, banda nga Tokyo sang gipunta na sa Keio kung ganahan ba siya mo pud sa Tokyo, di daw siya ganahan kasi takoya pud ug ako lami ra ang Tokyo guys, basta laagan or nangita ka og job opportunity kay naidaghan diri nga katrabahoan. Nagsakay mi ani guys kay ang parking nga dool diri sa among laagan, gustong laagan kay puno man, sige mig pangitog parking puno-puno man jud tanan. Mo nang saladyo na laman mi nagpark insa nagsakay mi og monorail chance pod kay para makasakay mi sa monorail din mo ni ang gusto nga laagan ni Keio. Take off your hands. Take off your hands. So. ここから靴履いて。もうみんな行っていけない降りるから。Na ako zoo diri guys ay Tama Zoo. Tama yan. Tama o tama. Na ako'y kauban nga upa. Upa, sarang hiyo. Wari, Papa. Wala na, last na dito ay. Upa. Upa, sarang hiyo. Ako gudi ay kaning lingi. With my upa. At Tama Zoo. Let's go. Marita diri, musakay mi og train. Palit mig ticket tag 400 guys, kada isa pati bata 400. Then ang adults food kay 400. Pati na. こっちこっちこっちこっち。チケット僕は僕もあり。ねどれどれ僕 Ay, naibayad magbuhat daw じゃあ早速ご用意がございます Kani siya guys, kaya pwede mag-drawing sa Keio og train. Pero nani bayad guys, mula 1,000 ka pesos bayad ani or 1,000 nakalimot nako. Din mag-drawing sa Keio ani og train, ja pwede dalhin sa balay ijang drawing mo instruction. Diyan ay mga pen gipanghatag colorful nga pen. Kanta-kanta pa. できた？ Colorful ko na yung train na. Why? Tagay dyan. Kawaii. Kakata.
乗車券何分くらい これ多分後で使わなくていい。 Anja diri guys kay mga train sa mga train lover dira mo ni duha para inso ni pwede diri pud magpapa guys musod og apil makigduwa sa bata pero si Tapoy ara ni nga banan ni Keio. Kampay. 足が。 Sa kami ang train guys. この電車で。入んないでよ、黄色い。 Cute, puro pink. Mo niya atong adtuon. Naglakaw mi diri guys, bamuralag among lugar do sa among lugar. Pero nanis Tokyo kami Matsumoto. Naglakaw mi diri guys, padong ni sa bukid. Muralag do sa among bahay ba. Sa Tokyo ni diri nakita guys, kami Matsumoto mi. Pero murag wala mi nagdali og uli no. Magabihan nami diri pero kalma ra kay naglakaw. Apit na dami mo abot guys, mo na mo adtuon ay. Ay, bambu di ay. Grabe ka slope guys. Kanina pa minalaka. Oh. Nani? Pura mo? Sakura? Ume? Sakura? Ume? Nilingkod na taon sa Keio kay kapoy na sag tinunga sa aning hagdan nga perting taas sa Murag Mountain man siguro dyan ni siya guys kay gikan pa mis ubos ani naglakaw sa pag-abot ani kanay hagdanan pero nindot og view diri guys enjoy nig mag full bloom na ni siya kay mas nindot pa ni ka atutan ahon karon kay gamay pa man gud ang nang bloom. Kapoy kadugtungas ani guys pero nig abot nimo sa ibabaw kay maamis ka sa view nindot ka tan ang view samot na jud ni og mag-bloom na tanan ni mga buwak diri. Okay. Akang get kitin eh. Nanay flower diri ay. Balik kami uli guys 140 ang bayad sa ticket mo sa kayo train. Palit ticket para monorail. Kabaw na siya butang. Okay. Dapat kuhaon ni si Jagbalik guys. Kaning mo gawas nga ticket ba kay gamiton pa manig balik pod. Basta pang last guys kaya di na mo gawas dira. Gabi namin nakauli ani guys. Pang nangaon na laman mi sa restaurant kay wa na time magluto. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all.